Gitunan karon sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay ang mga kadalanan nga idugag sa mga bag-ong rota sa PUJ alang masayon kini sa mga pasahero. Ini ang report ni Fe Marie Dumabo. Nadawat na sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay ang Special Notice of Compliance gikan sa LTFRB 7 sa giduso sa LGU nga Local Public Transport Route Plan. Personal nga gitunol ni LTFRB 7 Director Abu Samin Matuan kang Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang certificate sud sa Talisay City Hall. Mato di Gulyas, ang maong recognition mumatuod nga insakto ang gihimong transport plan sa City Hall ug mitakdo kini sa gilatid sa national policies o guidelines sa DOTR, DILG ug LTFRB. Tungod niini, adunay gahom ang Talisay City LGU nga motugot o modili sa mga PUJ nga gustong makuha og bag-ong prangkisa aron makapamasahero sa mga rota sa Talisay City. Masayo na usab sa habig sa City Tuda ang pagpasayon sa dagan sa trapiko. Makahatag siya og kaayuhan para sa LGU tungod kay di naman siya makakos og traffic kay before aprubahan ang franchise kinahanglan naa siya sa LPTRP. Subay sa certificate, gihatagan usab og gahom ang LGU nga makadugang og ruta. Usa sa gitan-aw sa City Tuda ang pagbukas og ruta sa mga bukirang barangay ug sa sudlunong mga dapit sa Talisay City. Agad sa panginahanglanon sa mga riding public sa Talisay City. Ilabi na sa mga nanarbaho o sa adunay mga tuyo sa dakbayan sa Sugbo. Pwede sad siyang mo recommend ngadto sa LTFRB nga pablihan kining maong ruta kay gikinahanglan ining maong lugar. Pero gikinahanglan pa kayo ang dugang pagyud nga mga pagtuon og konsultasyon gi-implement karon is ang existing nga ruta gikag poblasyon to IT Park, poblasyon to Colon, unya doon na po'y Tabunok to Colon. Uban ni Godfrey Rilien og Rod Prado, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.